Nagpada ng pagpanghatag o serbisyong tinuod sa GMA Regional TV labi na ngadto sa mga naapektuhan sa pandemya, pinagi sa atong Kapuso Barangayan on Wheels. Ug nihigayon na, mga kapuso nato sa Barangay Panakan sa Davao City ang nakabenepisyo. Ano ang report? Pinaagi sa pagbaligya og tanom, ginabuhi ni Nanay Lucia Celeste, 74 anyos nga taga-Barangay Panakan, Davao City, ang iyang banay. 8 ang ilang anak sa iyang bana nga paralisado na, kay naoperahan tungod sa ulcer na pulo ka tuig na ang nakalabay. Apan 7 na lang karon human namatay ang usa niya ka anak tungod sa aksidente. Pait gayud kuno karong panahona, busa mapasalamaton siya sa hinabang nga gihatag sa GMA Regional TV Kapuso Barangayan on Wheels. Tagay lang ko yung taon Ginoo og maayong lawas kay para nga maka lahutay ko ani among kalisod hantod buhi pa ni. Nagpasalamat ko sa GMA nga nakatawang sila nako og mga pila ka adlaw nga namong gamit. Daghan kaayong salamat. Way puas ang pagpaningkamot ni Nanay Lucia. Busa na ningkamot sabang GMA Regional TV nga mahatdan og hinabang ang mga sama niya. Nagtinabangay ang mga anchors ug correspondent sa GMA Regional TV 1 Mindanao sa pagrepack ug pagsulat og mensahe nga makapadasig aron mo padayon taliwala sa pandemya. Sa venue, gisiguro sa Kapuso team nga mahinlo ang lugar. Ang matag benepisyaryo miagi sa istriktong health protocols batok COVID-19. Sa katapusan, mabati ang kalipay sa matag benepisyaryo dihang nadawat na ang ilang hinabang. Dako og tabang sa mga katawhan nga nanginahanglan labi na gyud karon sa pandemya gani ma'am. Dako kayog salamat kaayo sa inyong mga suporta nga gihatag dito sa mga katawhan. Kay dako ning kanang opportunity sila nga nakatabang sa ilahang panginabuhian. Ang Kapuso Barangayan on Wheels usa sa mga aktibidad sa GMA Regional TV agig pagsaulog sa 70th anniversary sa GMA Network nga mitumong sa paghatod og serbisyong tinuod. Daghang salamat sa GMA Regional TV! Kauban si Joe Pascual sa kamera, ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao.